Maayong buntag mga kaigsunan, maayong sab nga udto, maayong gabi depende sa inyong pamati nining aton tulumanon paguting kay kamatuoran. Nga kung dispensa ninyo dugay ta mga nakabalik tungod sa bagyong Udit, yan nahitabo diri sa season. Mo nang wala kayo ta makahimo sa pagsibya o sa pagmantala sa kaluwasan pinagi social media. Apan karon atong tun-an higala kining ang pag-ila o unsaon pag-ila sa matuod nga iglesia sa Dios, no? Ato ning tun-an higala kun unsaon pag-ila apan sa dili pa mag-ampo sa ta. Dalaygon mamiaon ng mga Dios ni takna sa kabuntagon, kaudtohon, kagabion nga magtuon usab kami sa pag-ila sa matuod nga iglesia. Ikaw magatabang sa tanan namong mga tigpaminaw nining tulumanon paguting kay kamatuoran. Salamat o Dios nga ikaw magapakig-uban sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga igsoon, kini si paglaom Jerry Laig magapakig-uban kaninyo unsaon man nato pag-ila sa matuod nga iglesia. O kini siya mga kaigsunan. Unsaon pag-ila sa matuod nga iglesia sa Dios. Og atong hibaluan higala nga ang pagpangita sa tinuod nga iglesia, mga higala, lisod kaayo ang paghiling tungod kay hilabihan sa pagkadaghan sa maunga nga iglesia. Mao na ang pangutana unsaon pag-ila sa matuod nga iglesia higala kay hilabihan sa pagkadaghan, no? Muna makaingon ta nga ang pag-ila sa iglesia aduna kini higala timaan. Karon ang pangutana, unsa may timaan higala? Kung imong basahon ang Ezekiel 20:20 nag-ingon, og balaana ang akong adlaw nga igpapahulay. Kung sa Espanyol pa, Sabado. Og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako og kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Matud pa sa Ezekiel 20:20 higala nga balaana ang adlaw igpapalay nga naman usa kini katimaan. But pasabot higala adunay timaan ang atong Dios sa pag-ila sa iyang katawhan. Kay kanang iglesia gitawag kana sa Griego nga ekklesia. Sa ato pa sa English, the believers of God or the congregation of God. Mo na nga dunay pundok sa una pang panahon. Buhat City 38. Buhat City 38 higala nga ang matuod nga iglesia kadtong iglesia nga didto na sa gitawag og Old Testament. Gidawat sa mga apostol ang mga pagtulon-an sa iglesia kanhi. The Old Testament. Muna ang pangutana, how can I find a true biblical church? Kanuman, aduna nay 40 kapin ka mga iglesia kung simbahan nga nag-angkon nga sila'y matuod. Apan ang pangutana higala, unsaon nato pag ila sa matuod nga iglesia o kana higala gipahayag ng daan, di ba? Ezekiel 20:20, balaana ang akong adlaw igpapahulay Sabado og sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. But pasabot higala nga ang pag-ila di ay sa matuod nga iglesia pinaagi sa gihatag sa Dios. Unsa man ang gihatag sa Dios higala nga mga timailhan niliba usa ang timailhan mga kapaglaom usa niini ang mga pagkaon nga gidili sa Dios. 2 Corintios 6:17-18
Matud pa din na higala, magpalain kamo, ayaw na kamo paghikap og mahugaw. Panahon sa mga apostol, higala aduna gihapoy mga mahugaw. Mao ba kini higala ang pag-search o pag-ila? The search for the true church. Ilabihan sa paggadaghan higala ang nag-angkon sa matuod nga simbahan o iglesia. Mo na nga ikaw ag ako karon higala, kinahanglan ikaw gyud mo search kanang imong gipasakupan naa ba nay 10 commandments mga kapaglaom? Gadili ba na og mga ribulto, mga larawan? Nagbantay ba na sa ikaupat nga sugo nga matud pa, remember the Sabbath day, remember the Sabbath day to keep it holy. Di ba klaro higala? Kanang imong simbahan mga kaigsuunan, naabanay napulo ka sugo. Kung wala nay napulo ka sugo higala, napulo ka sugo sa Dios, unsa may basihan nimo sa paghukom sa Dios? Unsay basihan? Kay matud pa sa Roma 2:12 nga kadtong walay kasuguan nga nagpakasala, malaglag nga way kasuguan, apan kadtong nakasala nga dunay kasuguan, siya pagahukman sa kasuguan. Muna ang pangutana, kung ikaw nag-ila sa matud nga iglesia, asa may gusto nimo, ditso kag laglag o hukman pa ka? Muna nga gikinahanglan higala nga kanang atong iglesia ato gyung mahibaluan og tinuod ba na nga naa sa Biblia ang mga pagtulunan sumala sa Juan 7:17 nga dili kabubuton lang sa tao kundi kabubuton sa Dios ang mga pagtulunan nga gisunod, no? Sama sa 10 commandments, pagtulunan ka na higala nga gisunod nato, no? Diya sa Dios. Muna ang pangutana, ang sugo hangtod kanus-a tumanon kay naa man kana sa matuod nga iglesia atong pasahon higala. Unang Timoteo 6:14, ako magatugon kaninmo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling ug mahigawas sa pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Di ba klaro kay higala nga ang pagtuman day nato ingon nga kita matuod nga iglesia, ang pagtuman day nato mga higala hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Apan makasusubo kayo mga kapaglaom nga sa kadaghan sa mga relihiyon magtudlo gyud nga wala nang napulo ka sugo. Naapoy iglesia nga dako nga iglesia nga RCC nga nagtudlo nga naay sugo pero giusab lang. Giusab lang higala. Mao na nga arita sa dili inusab higala. Pinadig 14:12 sa gingon. Ani-ani ini ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan, sa mga nagbantay sa sugo sa Dios ug sa tinuhuan ni Ginoong Hesus. Mga higala, aduna di ay tinuhuan si Ginoong Hesus. Matud pa din hangtod man di ay anus-a sa pagbalik man di ay ni Ginoong Hesus pagtuman sa iyang mga sugo. Duol na ba siya mubalik kapag laom? Ni sa Mateo 24:2-14, aduna di ay gubat, gutom, gutom kamatay, linog, og kabugnaw sa gugma diha sa Dios. Og kana higala, aduna bay katumanan ana mga kaigsunan. Okay. O 2 Timoteo 3:1-5. Panahon nga malisod, unsa man malisod ang mga tao mahigugmaon sa ilang kaugalingon. Imbes ang paghigugma ngadto sa Dios nabugnaw higala, napadulong na sa ilang kaugalingon. Hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon.
sa ginikanan walay igabalos dili Dios nun. O karong panahon na higala, aduna nay daghan kaayo nga mga katawhan, mga kaigsuunan, nga dili na mo tuman sa gisulti ug unsay giingon sa balaang kasulatan. Matud pa, walay pagbati sa gugma, dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis, dili mahigugmaon sa maayo, mabudhion, madali-dalion, paburot, nahigugma sa kalipayan, inay sa Dios unta. Hinuon, nagabaton sa dagway sa tinuhuan, apan nagpanghimakak sa gahom ni ini, likayin ninyo kining mga tawhana. Mga kaigsunan, perting klaruhang gingos bala ang kasulatan, nga hapit na mubalik ang Ginoo, mabugnaw, dagan ang pagsupak sa ginikanan, basulon ang ginikanan, mauna, unya, adunay daghang moabot nga mga katalagman. O kana higala, nahibalo na ang matuod nga iglesia ni ana mga igsoon. No? Hilabihan sa kadaghan, na luno, bagyo, bagyong udit, super bagyo. Dari sa amo higala, grabe, no? Wala ang mga atop, nabahaan pa, nangaguba pa. Mao na adunay mga gubat, mga higala nga moabot sa tao, no? Mga gubat kamatay, lunop. Labi na dito sa Luzon, higala, grabing lunop dito mga kaigsunan. Dili basta-basta na tsunami, no? Grabing tsunami higala. Daghang nangamatay tungod sa tsunami. Katong hitabo higala sa Japan, grabing mga patay ato higala, no? Adunay mga linog nga ato nga natagamtaman, ato nga na-eksperyensyahan, no? O ang giingos bala ang kasulatan naa na sa atong panahon karon. Tornado, kining pagpangguba sa mga balay, grabing hangin nga makaguba, adunay mga katalagman, mga eroplano nga nahagsa sa dagat higala, no? Mga gubat nga nagian nato o kini nakaresulta og pagpangbuto sa mga gitawag nato og mga salakyan sa kahanginan. Adunay mga aksidente nga nabangga higala, no? Ora pediluya naghang nangamatay, hinanali kayong kamatayon. Sa atong pagtubo sa tubig didto sa Japan higala, mao ni ang gitas uno. Grabe. Unya og naa ka dia higala, sigurado pahuway. O na nga ang matod nga iglesia na naka-experience na ni ini nga ni ana sa atong panahon. Kining sa atong panahon karon kining stay alert, control the virus, save lives. Kining coronavirus higala ni ana sa atong panahon, di ba? Aduna nay kamatay nagpasabot, duol na ang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Mangutana ko sa inyo, ang atong kalibutan karon nagpakabana ba sa iyang matuod nga iglesia? Wa ka ba kauna-huna higala nga duol na ang pagbalik sa Ginoo diri sa kalibutan? Imo bang nahuna-huna nga ang usa ang pagkaon higala makadaot sa panglawas og kini usa nga gidili sa Ginoo, pati na ang mga bino? Unsa may giingon higala kung imong basahon diya higala ang Efeso 5:18, ayaw na kamo pag-inom og bino, magpapuno na ta sa Espiritu Santo. Imo ba nang napamalandong higala nga kanang iglesyang imong gipasakupan nagakaon yapon og karning baboy bisag mabasa nga ang nagkaon sunugon? Ala, pamalandungan na higala. Karon ang treasure hunting, mangita na siya og mga gitawag og bulawan, na mga detektor. Sa pagpangita og bulawan, gikinahanglan og mga signs, no? Dunay mga signs, dunay mga timaylan nga kini na ibulawan. Okay. Mausab ang pagpangita sa tinuod nga iglesia, aduna po'y mga sign
Unya kung treasure pud ang imong pangitaon, kinahanglan po kag mga gadget, no, para nga masubay o makita nimo ang maong bulawan higala. O pinaagi mga kaigsuunan sa pinaagi sa paghiling sa balaang kasulatan. Ikaw mga kaigsuunan na malandong baka, hamo ko agi. Diri ba ko sa Iglesia Katolika, Baptist, Pentecostal, nga puro sa Domingo o niya nagkaon sa mga dulumtanan, samo sa baboy. Asa ka ko ani? O diri gusto nga grabe ka sigpit o ka istrikto. Imo nang mapumalanong higala. Matod pa din tumindog ka mo sa mga dalan og tanawa og pangutana may tungod sa karaang alagianan. Jeremias 6:16. Og lumakaw kamo ni anang dala na higala, no? Muna nga kung magsubay kas dalan higala, mangutana ko nimo, asa ka niini moagi o asa ka niini mo ang tinuod. Mutana ka ba nga, asa man niini ang tinuod nga dalan? Diris dalang masigpit, dalang sangkad, o kadaghan maning simbahan dire, maglisod ta, no? Muna nga ang sulti ni Ginisos, ang tanan bang dalan niya ginasubay sa tao, padulong ba sa langit? Atong subayon higala. Kini nga pangutana atong tubagon mga kaigsuonan. Ni adre, sumala sa Proverbio 14:12, adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo ang katapusan. Matupadre, apan ang katapusan niini o ni ana mao ang dalan, mao ang mga dalan sa kamatayon. Muna nga lisod kaayo mga kaigsuonan, no? Nga kita kanunay nga pamatuod sa matud nga iglesia, unya imbes doon na iglesia higala, nga klaro kaayo nga nagsubay sa Biblia pero di gyapon ta mo tuo, uban ganin ang gawas, no? Muna busa higala pag-amping sa imong pagpili mga kaigsunan. Karon mangutana ko, unsaon na to pag ila sa True Church? Matuod nga pundok kasagaran puros True Church. Puro True Church ang usalang gisulti higala, ang usalang masulti nato nga doon alay usa lang ka iglesia nga gitukod sa Ginoo, no? Dili daghan mga higala. Karon hunaon na to ha. Unsaon man sa pag-ila sa matud nga iglesia, dunay mga gidili nga mga pagkaon. Mala sa Leviticus 11, Deuteronomio 14. Naada mga higala ha. Nabasa gyud nato diya mga higala, mga kapaglaom. Nya dunay tao nga giling la sa yawa, unya giagne pud sa manulunda, unsa may ilang giilugan inin dawhana. Matud pa sa manulunda, Matthew 7:13-14. Sumulod ka mo agi sa pultahan nga masigpit. Kay masigpit ang pultahan og hiklin ang dalan nga padulong sa kinabuhi og jutay ra ang nakatultol niini. Muna ingon sa manulunda, sige dire agi, no? Dire agi bahala og sigpit, pero ang yawa unsay gingon? Unsay gingon siya wa higala. Matud pa, kay dako ang dalan, dako ang pultahan ug sangkad ang dalan nya padulong sa kapildihan ug daghan ang nagasulod niini. Mga kapaglaom, daghan gyud maagni siya wa kay libre man, libre inom, libre sugal,
Busa nag-ingon, magpili ka. Asa man ka? Diha ka sa hamugaway kaayo o magsimba sugal, inom, baile, disco, okay ra na sa imo. Pero ang ingon sa manulunda diri kaagi sa sigpit nga dalan, no? Sigpit nga dalan. Karon natukod ba o nagtukod ba si Kristo og iglesia? Si Kristo higala nagtukod ba? Atong sulayag basa higala. Sumala sa Mateo 16:18, nagtukod si Kristo og iglesia. Matod pa diri, og sa ibabaw na ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Pasabot higala na gitukod. Si Kristong magtutukod. Pero matod pa nila, kung si Kristo ang magtutukod, higala, nga nung si Ellen G. White may nagtukod. Paminaw mo ha, si Ellen G. White usa lang gitawag nag-establish. O, sa ito pagkatong gitukod ni Kristo, iyang gi-establish. Isa siya sa mga co-founder. Dili, wala na giangkon sa Seventh Adventist nga siya'y nagtukod sa iglesia. Kaya nga nung dili siya, higala, i-introduce biya niya ang Bible niya sa Bible na biya iglesia diya. Busa, kita kabahin o sumpay lang. Matupad rin mga buhat 11:26, mga tinunan sa unang higayon gitawag og mga Kristohanon, buhat 11:26. Unsay pagtawag sa mga taong nahisakop sa iglesyang gitukod ni Kristo. Gitawag di ay higala og mga Kristohanon. Ang pangutana, mailhan sila ba o tungod sa marka nga akong gihatag? Unsa man pod ang marka? Okay, dunay marka higala, no? Na ade ay mga timailhan, mga marka. Unsa man ni? Ato pa diri taliwala sa taliwala ni ining pagkadaghan nga mga sikta sa relihiyong Kristohanon sa atong panahon karon, no? Hain man niini ang tinuod nga kaliwatan sa iglesyang gitukod ni Kristo. Sa to pa, kung nahigala, magisgot ganita og kaliwatan, nagpasabot, kadugtong sa iyang mga sugo. 2 Timoteo 2:19, matupad din apan ang maligon nga patukuranan sa Dios nagapabilin sa pagbarog. O nagpabilin sa pagbarog nga nagadala niining marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo na kaila sa mga iya. But pasabot higala dunay marka, dunay timbre. Ang timbre mga kaigsunan mo natong Ezekiel 20:20 nga gihatag ang adlaw aron mahimong timaan. Nya ang pangutana, unsa ang gihatag nga marka alang sa iyang katawhan niya? Pinaagi ni mailhan sila, unsa man mga higala. O sa ni kapangutana ha, na itubag mga kaigsunan. Ezekiel 20:12, labot pa usab, gihatag ko kanila ang akong mga adlawng igpapahulay Sabado, aron mahimong usa ka timaan marka sa taliwala kanako og kanila, aron sila makaila nga ako mao si Hiyuba. But pasabot mga kaigsunan, gisulti na daan sa Biblia nga adunay ti mailhan og kining gihatagan iya gining katawhan, iglesia. Does God have a people on earth today called His church? O ato ginang matun-an higala, no? Kining katawhan sa Ginoo nga niya sa atong kalibutan. Mao ni higala, unsa pa ang timaan sa true church? O, gaana kay mga kaigsunan ba? Mga timailhan. Ang pag-inom
Gitugot ba kini sa true church? Kini gitawag nato mga higala nga Episo 5:18. Ayaw na kamo paghubog og bino kay kana pagpatuyang kundili magpapuno hinuon kamog espiritu. Ingana day mga kaigsuonan. Ang matod nga iglesia dili di ay mag-inom-inom, dili palahubog, dili mangaon og mga unclean, mga mahugaw, mga kaigsuonan, no? Mga mahugaw, dili di ay mga kapaglaom. 2 Corintos 6:17 nga naman, wherefore come out from among them. Gumula kamo diya, mga katawan ko, and be separate. Magpalain. Said the Lord, nag-ingon ang Ginoo, and touch not the unclean. Ayaw na mughikap sa mahugaw nan I will receive you. Og ako mong pagadawaton. Ang problema lang karon mga higala, kay gitudlo na mga Ginoo nila nga kaon diya. No? Matud pa din sa Biblia, 2 Corintos 6:17, come out from among unbelievers and be separated, says the Lord. Separate yun ta mga higala. Kung kita ang katawhan sa Ginoo, mo separate yun ta mga higala. No? Apan ang problema lang mga kaigsunan, kay ang mga tao higala, wala makahimo pag-separate. Lisod kaayo ang pagpasok sa langit mga higala, sa gingharian sa langit, kung kita dili andam sa iyang pagbalik, no? Kay mubalik magid siya mga kaigsunan na dili na andam. Pasudlon man ta. Ali, sige, sulod na mo. Sulod na mo, dayon na mong taga Pilipinas, taga Sison, uban pa. Muna. Pero gikinahanglan gyud nato ang pagduol sa Ginoo, ang pagpangayo niyag pasaylo, nga tugutan ta higala, nga kita makahimo sa pag-alagad kaniya. Igsuon, buot ka bang moapil sa pundok iglesia nga nagabantay sa mga sugo sa Dios? Imo nang tubagon higala, kamong nakadungog karon, tubagon na ninyo, ang timaan sa Ginoo balikon nako adlong Sabado. Wala siya maghimog timaan niya adlong Domingo, no? Ezekiel nagingon, nagpasabot nga ang pagbalaan sa adlaw nga Sabado usa sa timaan sa matuod nga iglesia. Usa na higala sa timaan sa matuod nga iglesia. Mapakabana tani, unsa nga mga sikta nga reliyon nga nagabantay sa adlawng Domingo. O daghan kaayo higala, di ba? Nagbantay Domingo mga kaigsunan. Christian Church is church name of the church of the day of worship. Okay, Roman Catholic, Iglesia ng Cristo, Saksi ni Jehova. Unya, mo nang nagbantay Domingo. Ang nagbantay Sabado, Seventh-day Adventist. Majority of churches are Sunday. Tinuod yun mga kaigsunan. Ingon dire, Lord, unsay kinaiya sa kaliwat sa gitukod mong iglesia ni ining katapusan sa kapanahunan. Uy, pangutanan ay gala. Ginoo, unsa man gyud? Uy, naadi ay putli nga relihiyon. Ingon din higala og ang dragon nasuko batok sa babae. Sa kaliwat sa babae aron sa pag-adto sa pagkigubat, sana nagbantay sa mga sugo sa Dios. Nagbantay sa mga sugo sa Dios. Ang matuod nga iglesia higala, kini dili ni si Birhen Maria, kundi higala ang matuod nga iglesia, kay nagarepresentar ka na the mother nga ang babae nagpasabot ka na og simbahan o iglesia mga kaigsunan. Kana nga babae og ang dragon na suko ni ini
sa mga kaliwat sa babae sa nagbantay sa sugo sa Dios. Mo na ang pag-ila higala, nagbantay sa sugo sa Dios. Pinadayag, nagpasabot nga ang nagbantay sa mga sugo sa Dios ang kaliwat sa matuod nga iglesia. Klaro mong ginahigala, di ba? Karon, naipangutana sa taliwala ni ining pagkadaghan nga mga sikta sa relihiyong Kristiyano sa atong panahon karon. Hain man niini ang iglesia nga gibantayan na nagbantay sa mga sugo sa Dios. Namon mga igsoon, no? Nya ang pangutana higala, kanang imong iglesia karon gipasakupan mao na ba na gyud ang nagbantay sugo sa Ginoo, no? Okay. Atong testingan higala. A Seventh-day Adventist Church, no? Seventh-day Adventist Church mao ni ang iglesia nga sa tibuok kalibutan nagbantay sa sugo sa Dios. Mo na nga ikaw ako imbitado ka dito. Susiha ang imong iglesia higala kung naabay na pulo ka sugo, nagdili ba sa mga pagkaong mahugaw o nagtudlo ba kini higala sa adlawng Sabado nga mao'y timaan kana susiha. Ayaw pagpanuko pagsusi kay ang nakataya ini higala mao gayud ang atong kinabuhi. Mga kaigsuunan, welcome mo sa langit kitang tanan ug manghinaot ko higala nga ikaw ako makabaton nining saad sa Ginoo. Nasabtan nato higala nga ang matud nga iglesia adunay timaan adlawng Sabado, mga pagkaon nga nagdili sa mga kalanong mahugaw ug usab higala nagsunod sa kinatibuk-an nga pagtulun-an sa Biblia. Muna na ingon ang Ginoo, welcome kamo nining panimalay nga wala na kasakit, wala na kagutom, rheuma, arthritis, tanang mga kasakit, kagulanan nga mugawas atong matang mga luha, wala na dito sa langit. Buhay nagson, salamat sa inyong pagpatalinghog sa mubo nato nga gitun-an may tungod ni ining The True Church o nga manghinaot ako kini si kapaglaom Jerry Laig magaingon nga ang Dios magauban ka natong tanan og manghinaot ako nga ikaw dili magpanuko sa pagpadayon sa pagtuman sa sugo sa Ginoo pag-ila sa matuod nga iglesia. Thank you very much. So maayong buntag udto maayong gabi kanatong tanan. Salamat.